Okay kayo to sir. Wag ka nag-apil-apil sa political kanang disarray or kanang political kanang kagubot. Kay ang gusto gyud ni Bibi Sara nga servisyo gyud ang amo ang kanang unsa nga may priority sa atong office. So nag-continue to sir despite sa the fact nga kanang giputol na ang budget sa OVP. Adayon gyapon mi sa mga rice program nato, kanang livelihood programs nato, ato ang mga assistant sa mga pagbabago learners nato, uban pang mga basic services sa katawhan. Gizero gide ang office sa Vice President mo? No, nakadawat ta upuan ma'am katong last year, for this year 700 kapin Million. million. Okay. So mo lang na inyo ang bahin-bahin po, Yes divide ma'am, but na. nag-continue gyapon ta sa medical assistance nato ug atong burial kay naaman tay mga party list nga dako kay natabang sa Oo. So maghatag gyapon tag mga assistance kanang nahimo na sa office, burial, etc. kay mo connect pud mi sa uban nga mga senators, nga party list representatives nga nagataud akong tabang. Ma'am, padayon na nga itong quality nga service Padayon na gyud ang YPD. tanan. Padayon ang tanan. Ma'am, kani atong pop-up exhibit karon aside sa SM, asan pa ni siya mo tour, ma'am? Ang sunod na to ma'am is Tuburan after this and then naatay 8 days dito. Ano sa kanyang tuburan, ma'am? July 27 until August 3. Okay. Unya, after that, ang Barili, which is August 5 to 15. And then Argao, 20 to 31. Nya, Robinson, September 1 to 15. And then Danao City Mall, which is September 21 to October 3. Unya, possibly, nananghita sa central office, murag moabot ta og Bohol. Okay. Ato So, pong what's the main purpose of this pop-up exhibit? gusto man gud ni VP Sara ma'am nga ang impression man gud sa tao nga murag ang Vice President mura lang spare tire. So ipakita niya nga in the past since kang Vice President Sergio Osmeña nanay nahimo ang Vice President dili lang ingon nga nagbuwat lang nga naay mga panghinabo sa presidente para musaka siya kay by succession ang Vice President man gyud mo musaka. Ipakita niya nga sa tanan di ay ever since especially gid particularly kang Vice President Binay dito na gyud nagsugod nga hinahinay na ang serbisyo sa katawhan down padung na sa ukay ang sa una man gud dito ra gyud sa uning gitawag nato nga kaning sa Manila bitaw ma'am ato yung gitawag nga center gining Manila sa tanan atensyon ya murag kita murag na lang ta sa background. Pero karon VP Sara has made it a point nga ang services sa katawhan mo abot na gyud for those nga dili na makaadtog Manila kanang makabot gyud sa katawhan ang services niya. Posible ba mag Public, no? surprise visit po si VP Sara? Ang one Actually, of sir, these tours. actually si PGMA nagkuan to siya naghatag siya og kanang unsa nga nani sa through her chief of staff nga muanhi siya karon sa SM unta. And then wa ko kibaw kung say kakulian mo nahitabo but while nag-go-on nagpadayon ang program nakadawat og message ang chief of staff nag-inquire about Balamban. Pero wala man tay Balamban kay gi-cancel man among Balamban tungod sa SM. So basig masabutan na namo in other venues. PGMA and of VP. course with VP Sara. Uyog gid na sila. Ako lang pud ning i-take ang chance no to invite each and everyone labi ng ato mga estudyante to please visit kausapan ni ma'am. First good ni and then at launching po ni sa Cebu niya educational kaini for especially for students kay bisag ako gani ma'am okay ko gibaw uli mo si Sergio Osmeña day atong first vice president pero educational kaini niya makatabang kaayo labi na sa atong mga estudyante so please visit us kung kaning uban nga mga places nga atong gi-mention kaganina. So this pop-up exhibit is part of the 90th Anniversary sa OVP. Vice President Office ma'am. Yes ma'am.